Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Ato adidto ang atabay ni Jacob ug milingkod si Jesus tapad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw, hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungura ang mga tinun-an nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon, busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Sir, ang babae miingon, "Wala kay timba ug lawom ang tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga?" Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, "Ang moinom niining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan." Ang babae miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako moanhi sa pagkalos." Ug giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babae. Si Jesus mitubag, "Husto ang imong giingon, ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babae miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira, apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babae, tuhui ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa Amahan dinhi niining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon og karon ania na, nga ang matuod nga mga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Miingon kaniya ang babae, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nangutana sa babae kung unsay iyang gusto, ni nangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tao
ngari kamo ug tan-awa ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus, Rabay, kauna. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus maingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa kabubuton o buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awa ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga og husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan og hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas og ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanoo kang Hesus, kay ang babay miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila og nagpabilin siya didto og duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti o giingnan nila ang babay, mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya og nasayod kami nga siya mao gayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kapoy og paminaw, no? Kapoy mo? Mao gina, basta pulong ganis Ginoo ang atong paminaw niya, medyo taas-taas, kapoy. Pero linibakay, wagi kapoy. Kanabang pulong sa linibakay. Labi na gyud inigwali karon, kapoy, duka, no? Muna dinala sa nako taason kay taas man kayo ang ebanghelyo, kay sa tinud-anay gikapoy sa kugbasa. Pero ang tan-awon ganis pare kanang mga TikTok, asos bisag kadlawon pa. Labi na kanang mag-isa-isa sa sayal, stilan. Honong na taning mga yawan onoy. Unsa may pinakasentro nga punto nga akong ipaambit kaninyo, ang nindot jud kayo kaning niingon si Kristo, ako mao ang tubig nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Ang moinom kanako or moinom niining tubiga din agyod uhawon. Matod pa sa mga medical experts, ang ato kunong lawas made up of water. 75% man tingali water. Kung kuhaon ng 75%, pilay mahibilin? 25%. Mao na kana bitang kuan kana na ang tao nga ikrimit, nauso mo sa ning krimisyon, pero ay mo pagpakrimit ha. Extraordinary cases ra naunta ang krimisyon. Kay nga atong lawas temple of the Holy Spirit man eh. So ayaw lang ipakrimit, pero gusto jud ka magpakrimit kanang imong tupad dako-dako man ano. Pagkuha dito kanang kabo bitaw nga para kaligo, isod kuno na masod ba? Dili no. Pero inighumag krimit, luagra. Ang atong abo ba? Luagra kon isod anang kabo nga para kaligo. Gamay ra jud kayo. Ana, giling nga imong tupad. Ing na tubig ra ka. Tubig ra. Galabi nimo tubig. Kanang imong naong nga sigihan nimo paputi-puti.
tubig ra na. Kanang imong lawas nga imong yung ipaslim-slim, oy, tubig ra na. May pag-imo ng padakon kanang mag-rice terraces ang bilbil kay. Total, inigingon lang, uy, kadaghan na gud nimong bilbil day, kadaghan na gud ani ka. Tubig ra man ni. Ano? Katambok na gud nimo, tubig ra man ni. Unsa man gyud tinuod nato nga pagkatao, wa dinhi sa lawas naa sa kalag. Bisag unsaon nimong tagbaw og kaon or inom og tubig para sa lawas, di gina matagbaw. Mo na katong atabay nga gikausan sa babae, ingos Hesus, sige mog kaos dinhi, uhawon ra man gyapon mo. Imna ning akong tubig, di ba din agyud mo uhawon. Yang anong di naman uhawon, kay matod pa ni Hesus, mahimo mo ang moinom ni ining maong tubig, mahimo sang tuburan sa tubig. Kanang tuburan di ginauhawon, kay nga naman sige magdaghan mang tubig, awas-awas guna. Ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na siya pwede kog patuburan sa imong tubig, ganahin na. Ing na pwede ka mo patubod sa imong tubig nga rin ako. Adi gid mo mulingi, ako nalay sulti ninyo, pwede mamalit mo og slat. Kana bang nanamagin mo natigom ba? Pamalit sad mo eh. Congratulations sa nipalit. Ang tanan nga namalit og slats, pasabot ana ni dawat na sila ni Kristo. Kay kanang wa mo dawat ni Kristo mga daw gid na. Ang huna-hunaon nila kanunay ang ilag yung kaugalingon. Unsa nalay akong kaugmaon ug ipalit ko nig slat karon, unsa nalay akong kaugmaon. Para rabanis akong anak nga nag-eskwela, para rabanis akong maintenance nga tambal, para rabanis sa akong unsa pa diha pagpariban sa buhok, para rabanis pagpalit akong bag-ong gadget, para rabanis pagparenovate sa among balay, para rabanis sa pagkural aning among balay para di na kaagi among mga silingan kay nabantok na gini among agianan. Ana, pulos gyud ka ugalingon. Nya unsa may mahitabo kung pulos ka ugalingon, matud pa ni Hesus, uhawon ra gyud mo balik. Nya gipangutana din si Hesus iya mga tinun-an. Kauna, ingos Hesus, naamang ko'y pagkaon nga wa ninyo masayri. Ingon siya, unsan ang pagkauna kano? Gisulti din ni Hesus, ang pagkaon apil na sad ang ilimnon nga akong gikaon, mao ang pagtuban sa kabubuton sa akong amahan o pagbuhat sa iyang mga buluhaton. Muna, balikon ako, kanang tao nga magsigig sunod sa Ginoo, sama anang pagtabang sa mga nanginahanglan. Unsa may mahitabo nila? Pirmi ginang kontento sa ilang kinabuhi. Kanabang makafeel na sila wala ka nang hahanapin pa. Kinsa ninyo dinhi ang kanag yung murag kontento gyud kaayos iyang kaugalingon, taas ang kamot. Mga yawan on pagkayo mo. Kinsa dinhing banaha nga kontento gyud sa iyang asawa, taas ang kamot. Oh, very good. Sa ato pa kamong niisas kamot, wa gyud mo kasuway nga nasuko mo sa inyong asawa. Wa gyud mo kasuway nga nakayaw-yaw mo, nakapangluod mo. Very good. Ug nakasuway gani mo, bakakon mo. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kasuway og gumbol or kasuko sa bana, ta sa kamot. Ngayawan on. Kanina lang basig na ani. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud kasuway og gumbol og pangasaba sa mga anak, ta sa kamot. Kana inyo man ginang anak yon, hinimo giutong man gina ninyo. Wa lang gyapon. So, atong balihon, basin pag igo-igo na ni, kinsa dinhing mga anaka nga wa gyud kasuway nga murag ng luod or nasuko sa ilang ginikanan, ta sa kamot. Ang mga anak natakdan sa kayawan on. Atoy usa. To ade usa dito, ambot di ba sa kana bakakon umutaan.
Kanina lang, kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kasuway nga naggumbol sa inyong pare. Tasa ka mo. Mga naong ninyo. Nagsige naging anasad, taas kung sa kaing misa. Anasad, slat na sad. Anasad, palingi-lingi na sad ta. Ana man mong mga yawan-on god. Reklamador. Na. Pero sa inyong pagkareklamador, nabiasad mo'y nahimong kaayuhan. Palit ba mong slat, no? Pila na atong slat nga nahalin karon sa atong SBF DAG para sa atong pagtukod sa kumbento. Niabot na ang atong halin og 8,568 slots. Yes. Kandaghan na. Pero daghan pa biya kayo ang igbabaligya. 67,432 ka slots pa. Tag 500 naman ni dali ra ning paliton oy. Kutob tingali sa Easter Sunday murag horot na ni. Kaya ang inyo dahil gi-fasting, di ba? Ingon man ko, pag fasting mo, ang kanang wa ninyo, gigasto nga mga snacks, sigarilyo, kanang mga imnonon, kanang sugal, isod nag-alkansiya. Ay na mo pag sugal, ay na mo pag sigarilyo, ay na mo pag snacks, niya isod na sa alkansiya. Nga ini ka Easter Sunday, ablihi siya, niya dadadinhi, ing na dayon, Father, Happy Easter. Atagi dayon ko. Para sa lahat ni Father mo ni akong gisakripisyo at tibok tuig kontento kay mo sa inyong kinabuhi nya haron gyud mo mas makontento na atay special slot para ni sa atong Holy Week o sa atong pista kay magsumpay man ning atong Lenten celebration og ang pista nato dinhi ika-10th Paris Fiesta. Ang budget nato sa atong para sa Holy Week 500,000. Agikan karon ba Lenten hangtod Holy Week 500,000. Ang atong budget para sa atong 10th Paris Fiesta sa April 29 ning abot og 4 million. So atong totalon 4.5 million. Dako ni gamay. Taka lang mo. Gamay ra ni oy. Gamay ra kayo. Tanaw ha. Na maligya tag slots nga 45,000 ka slots. Nya ang title ani God's Protection, Healing and Joy. GPHJ. Mo ni ang lamdag ni San Vicente Ferrer pagpamalandong nako atong pila ka adlaw. Ni siya gakinahanglan ron ang mga tao og proteksyon kay ang linog ra ba nag-anam nagsagunson og abot og way Ginoong mo protect mga lusno ra na sila apil na nang ilang gitigom nga mga kwarta nga di palit og slot madatugan ra na sa semento apil sila so kinahanglan sila proteksyon kinahanglan sad sila og healing kay daghan kay rong gisakitan tungod aning nangamatay o kaning mga sakit sad nga nagsigig kuan sa kalibutan karon mga pandemic, epidemic ug wa gyud Ginoong gahom ani kanang ilang kwartang gitigom nga di ipalit og slot mahurot ra na gasto sa ilang pagpatambal nga di ra bagyapon sila maayo nya ikatulo nagkinhanglag kalipay kay mga kusmod nakaignaong ron ang mga tao sa tanawa ra na ang manimba kusmod kay mga naong pero akong gitanaw karon mo ra mag-smiling mog jutay pero naagyapon bitay kusmoron gyud ngano man kay daghan kay rong mga disappointments daghang problema daghang trial sa kalibutan mga asawa ngadtos bana ngadtos asawa mga ginikanan nga ris mga anak daghan kayong problema mga anak ngadtos ginikanan ang wa roy problema pari na lang gyud kay kada na mo dupa kolekta dayon pero naagyapon mi daghang problema nga stress nagdepresyon na ang kadaghanas mga ang ubang mga pari o ang mga madre nagdepresyon pareha ra gid ta mo na kinahanglan ta og joy mo na God's protection, healing and joy nya haron available sa tanan tag 100 ra per slot nya 45,000 ra ka slots ang atong gibaligya sa ato pa
og kamong nanambong dinhi nanimba og ang atong mga online parishioners nga niabot og mga 1 million. Ato bang mga online parishioners abot sobra man ni 1 million. Og mamalit mo tag sa kaslats, hibaw na mo pilay atong halin. Kaning 45,000 kaslats usara ni ka oras. Di ba? Pero kay mura mamog ni hinuktok pasabot mura. Way klaro mahalina tani dali. Kamo na nay mag-igo. So usara na ka snacks, di ka mo snacks? Wala, slat na. Nya usa ka semana katulo ka di mo snacks, tulo na ka slots imong mapalit. Nya tibuok na to mga online parishioners dili mang snacks. Nya mo palit sa slot. Wa na. Human na ang 45,000. Kanindot unta no? Nya nganong ako maning gisulti tungod kay si Kristo nagpasalig kun mahimo mo, kun maminaw mo sa akong tingog. Matod pas atong tubag sa Salmo, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Ngano man, aron mahimo dayon mong tuburan sa tubig na makaluwas, tubig sa pasaylo, tubig sa paghigugmaay, tubig sa pagdinawatay, tubig sa pag-inantusay o pag-alagaray, tubig sa pagdaig dili pagpanaway o pagpanglibak, tubig sa kaputli dili sa kalaway, tubig sa pag-antos dili sa kasuko o uban pang mga tubig nga Diosnon. Kanindot anang tubiga. Sige, katapusang lingi. Ing na sugod karon paagasan na tikag tubig. Sige, ing na. Nasugod karon paagasan na tikag tubig. Pasabot ako na kang paambitan sa Ginoo nga niya nako. Hinaot pa unta. Manindog na ta mga Diosnon.